Maayong buntag kanatong tanan mga kagalaan og mga kaigsuonan ingon man sa mga solid supporters nga nagapatalinghog ini karon. So daghang salamat sa inyo no. So do natin nindot kayo nga minsay. Ang langit mga kagalaan og mga kaigsuonan nindot gyud kayo puy-an. Kung atong makita imong maaminaw kini nga hulagway nga ato nakita temporary lang ni siya tinuod kundi usa lang ni siya ka-symbolize sa gingarihan sa langit. Kung atong nakita ang kanindot mga kagalaan og mga kaigsuonan unsa kaha kanindot kung makita nato sa personal ang langit no. Ang langit giandam alang sa pagkinabuhing matarong. Ang langit wala giandam alang sa pagkinabuhi nga sa lawayon, dili giandam ang langit para sa pagkinabuhing matarong. Si David nagpamulong mga kagalaan ug sunan nga ang langit para lang gyud niadtong mga maputli o kasing-kasing matulid og mga dalan ug nagkinabuhi subay sa balaod nga gitudlo sa atong buhi nga Ginoo. So karon mga kagalaan mga igsoon, kung ganahan ikaw mopuyo og langit, sunda ang ilang pagkinabuhi. Ang unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 12 nagisgot nga kinahanglan kuno. Kung gusto ta mo puyo og langit, kinahanglan makatunta sa sinultian sa atong Dios. Kung unsa ang pagkinabuhi ug unsa ang sinultian o unsa ang kinaiya sa Ginoo nga mo'y naghatag nato og giya sa pagkinabuhing matarong mga kilaan ug mga kigsuonan. Siya nag-ingon nga kinalan atong sinultian sama sa Dios, ang atong pagkinabuhi sama sa Dios. Kung ang Dios balaan, kinahanglan ikaw usab mahimong balaan para makatugag langit. God bless. Happy Sabbath.